Guys, good morning. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Guys, ang akong gibuhat karon, maglimpyo aning lamisa og semento kay kuana sa mga ero. Kay nakalimtan ako og takilid, guys. So, karon guys, ako na lang po saya diri balunasan. O na lang po ni panghipos, guys, kay sayo na sa buntag. Exercise ni panghipos, guys. Dagan, gabi sa pagkuro. Ya. Oh, guys, nahuman ako baluna sa akong semento, guys. Ako na lang po ni siyang silhigan. O katong wa pa makakita sa ko, guys, please subscribe ang ako ang YouTube channel, Catalina Arts. Tapos ang kanang uban, shout out naman dyan kay Ani Vlogs, tapos Castle Arts, Rain Arts, Kiko Arts, o sa tanang mga vlogger kang All Things Arts, Brenda Arts, o shout out kang Ruan Martin, kang Jen Lacno, o sa tanan, guys, Jennifer Lamuste. O dire lang kukutob, guys. O mayong buntag sa tanan. Bye bye.